Sa Eastern Visayas, gipabuthan ang nagkonvoy sa masakinan nga gisakyan sa mga kawani sa Calbayog City Health Office o sa Calbayog City Police Station sa may Barangay Lali. Pinabagdaw sa Samar. Padong ang convoy sa Department of Health Eastern Visayas aron pagkuha unta sa dugang supply sa mga bakuna. Sa pasiunang pakisusi na suta sa kapulisan nga usa ka improvised explosive device ang mibuto. Gidudahan sa kapulisan nga masakop sa communist terrorist ang mihimo nini. Makigtagbo ang DOH 8 Regional Director sa Regional Vaccine Operations Center aron mapangitaan og mas maayong sistema sa paghatod sa mga bakuna sa bang dapit human sa nahitabo. We were trying to help Calbayog improve their vaccination coverage. Opo. Oo, so parang nag-augment kami ng vaccines again, aside from the regular allocation, to increase the coverage. Kasi marami silang cases